Alright, for today's video, medyo mataling nga sa bukid. Aside sa langhap-langhap sa hangin presko, try na ito nga dula. So, di ni sugal ha, kasi pagtuo mong sugal, nawa na ito ni. Nawa ni. Whoop. Ayos. Ayos. Ay ka. Ay kasisiyaw. Whoop. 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 Sayun na niya eh. Grabe ka sayun. Basic. Very basic. Ganyan ako mahulog gani. Sayun kay nga dula eh. Di ba basta-basta ni siya nga dula. Grabe ka sayun kayo. Kasabaasa na ng manuka eh. Sabad anok kay duwa na rin. Grabe ka concentrate ni stand ng concentrate. Oh, grabe liko ni kurbada kay ni pre. Grabe ka kurbada ni. Oh, subidahon. Ay subidahon na hugon mi na di ay. Grabe ka sayo na itong ni rin lang. Iti na ni paspas man eh. Loko diyo. Loko diyo. Sisiyo kayo eh. Sa baasa ng manukaw eh. Oop. Sige, mau. Nabag ning manuka ni tingtingog naman sad. Oh, sisiyo kayo eh. Murang tag binata na sa kaning dula eh. Murag saba na gado mo ni anok. Dua ta diri. Saba sige mo sa nga tanan dia. Oh. Sus grabe ka sisiyo. Wow, ug di pa kasaba di anok. Lampo sa tag level 1,000 diri. Oh, grabe sugod agliko. Saba. Gusto manukaw eh. Okay. Sige, tag-utro-utro diri eh. Di ko di pag ginisaba ning manok diri. Suntret kita sa nga tanan diri dili. Di ta masayo pa ni. Amo saba di anok. Puya ninyo eh. Oh, let layat na naman taning duaan ni. Yung anong mag-game over man tani. So, sayo na kayo na. Ibultin mo bata ni kay balo ni. Di ni kuan. Grabe ka basic kini sa nga tanan. Kung istorya tag basic mao ni ang duwa nga pinaka basic. Grabe ka basic ni. Oh, bisa pagpaspas ka diya, bisa pag times 1,000 yung kinuanan diya. Oh. Ay say. Sa muka sa nilang awa. Oh. Ay mo sa kaba danok. Eh manon tadi asa kutob ni. Oh. So bisag bata ani kay baw man sa baasa ng bata eh. Sigot na kitag bata syagit naman dayon. Oh. Sa saba da day kay. Oh. Habilit layat. Sa baa.